Good morning mga katiil. So sa kini ka maanindot no na naa na puta diri sa nakakita na puta sa kaanindot nga adlaw o kanindot nga panahon mga katiil no? So shout out sa atong mga followers dia nga nakaroon sa ibang bansa no. Ako ang ikasulti ninyo mga ma'am sir, bisan layo ta sa ato ang mga pamilya no, anong naabot ta diya sa gawas sa nasod tungod lang kay aron pag sa ato ang pamilya no. So karon dili gid lalim nga naata sa layo dayon sa panahon nga gusto ka makakita sa imong personal sa imong pamilya, dili mo makita although sa cellphone na lang kung mag-video call ka no. So dili ta padala sa tuang kaguol mga katiil kay in the future sa tuang pamilya gibuhat ninyo na para in the future sa inyong pamilya makabot ninyo ang labi na sa inyong mga anak nga nag-eskwela. So shout out sa mga anak nga ang ilahang ginikanan to sa gawas naningkamot sila para lang makaipa-eskwela sa inyo ha. Shout out sa tanan no, sa tanan nga mga anak nga ang ilahang mga ginikanan nga to sa gawas. Unta magtinarong mo sa inyo ang pag-eskwela no, tungod kay nagsakripisyo ang iyong ginikanan og adto sa laing nasod para lang masuportahan ang iyong pag-eskwela o masuportaan ang iyong panginahanglan sa inyong pagkaanak no. Mo na nga dili na to abusaran no, nga gibuhat na sa inyong ginikanan para sa mga anak ni gibuhat na sa inyong mga ginikanan tungod sa mga pangandoy sa inyong ginikanan na unta ato pong balusan og maayo no, nga magtinarong tag-eskwela para sa umaabot na future sa inyong umaabot na pag humag-eskwela makabalos na punta kabalos sa pud mo sa inyong ginikanan. Mo na siya ang usa ka importante sa mga anak nga ang ilang ginikanan to sa laing nasod. Mo na mas dapat buhaton sa mga anak no. Dayon shout out pod sa mga bana o asawa baka nga nabilin diri sa Pilipinas bisan layo ang iyang asawa o bana ato sa laing nasod dili pud unta ta magbinuang sa tuang mahal sa kinabuhi nga tuwa sa layo no, kay gibuhat ihatag niya ang tanan nga mga gipadala sa diri sa Pilipinas para mabuhi o makuan ang mga iyong mga plano sa kinabuhi no. Kay kasagaran man gud sa ako ang nakita o nadungog nga once gali nga ang ilang pare sa kinabuhi nga tuwa sa gawas magbinuang ang nabilin diri sa Pilipinas mangita og lain no. Puriyara pod sa mga tarong no, dili pod pareha kay og dili magbinuang ang tuwa sa gawas diri sa Pilipinas duha ra sila no. Una kasagaran jud akong nakita sa mga social media kasagaran ang nagbinuang kanang nabilin gid sa Pilipinas no. Munta dili unta ta maginana tungod kay gibuhat na no, kay nahitabo na nganong naabot na siya sa gawas ay ko igna nga wala mo gasabot nga maadto sa diya nga karon nga mo dili na mo kaagwanta sa inyong kamingaw mangita na dahil maglain dili na maayo no. Kung tinuod ka nahigugma sa imong mahal sa kinabuhi sa pag-unsay mahitabo
dili og dili ginato ilisan nga to ang mahal sa kinabuhi tungod kay nagsakripisyo atong mahal sa kinabuhi sa atong layo para lang masulbad o matupad ang inyong mga pangandoy. Kabalo ko natay mga pangandoy sa ato ang mga kinabuhi, sa ato ang panag asawa o bana na ginay mga pangandoy anong naabot ta sa punto nga manarbaho ang isa kay naay mga pangandoy. Ana lang mao yung sekreto. Kung wala kay relasyon sa Ginoo, wala mabuhat yun na nimo ang dili maayo. Pero na kay relasyon sa Ginoo, dili og dili gina nimo mabuhat tungod kay masayod og nahibalo ka nga siya ang babae o lalaki nga gihatag sa imo. Muna nga dili gyud ka makahuna-huna og binuang tungod kay giubanan ta kanunay sa ato ang buong Dios. Sana all. Kana lang, shout out sa mga followers nato diyan nga nasa gawas sa nasod. Shout out ninyo ma'am, ayo-ayo o God bless mo diya. Kay layo ra bato ang mga pamilya. So God bless. Saludo ko sa inyo ang mga pagpugi o mga tinguha sa kinabuhi. So, kana lang. Bye-bye. God bless. Love you all. Palihog kog share o follow